Hi guys, maayong adlaw. Kuyogi mi ninyo kay moadto mi sa kuan usa ka lake nga among bisita. Ug samtang nagbiyahe mi mga idol, amo ang gipang video ang nindot kay nga lugar din hini mong lugar sa Duminagat sa Buanga del Norte. So ato ang mapamatudan makita na to nindot kay nga views ilang dalan. Kay bisan og udtong dako, perti kaya po kay kabugno ang maong lugar. Kay mao kay sila gitawag nila og Little Baguio. So karon sa among pagpadayon, hinahinay na migsaka sa bukid at tuon lagi namo ang gitawag og lake. So karon kay gikapoy naman ang gamay, nagpakugos, nagpapasan. Muna nga hayahay kay kinabuhi hangtod karon sa angaton. Gibati gid niya ang kakapoy. So finally, naabot na gid mi sa lake. Among gilantaw ang palibot ug unsa kanindot tinuod jud pagninit kaayo. Muna nga naka-amaze gid ang maong lake. Muna nga naami dinhi muang makaila karon ang amo ang tour guide nga mo'y driver nga si Uncle Joy nga mo'y driver sa maong gakit. So maayo po siya nga pagkatao hantod nga nakaila na mo siya sakay-sakay mi siyang gakit tabok-tabok sa maong lake ug malingaw pud ming tanan. Ug tungod sa karindot sa lugar, ma-amaze jud kaayo mong tanan sa among pag-anhi dinhi. Wa gid mi nagmahay tungod sa kanindot sa lugar bisan pa man og sa kalayo, pero amo jung ikalipay pud sa Ginoo ginubanan sa tanan niyang plano. Pagpasalamat mi ninyong tanan. Once again, thank you for watching.